Kuya, kabalo ka, kuya. Naa koy surprise nimo. Unsa man na, be? Kanang malipay ko, ha? Kuya, si Jana, naa sa imong likod. Jana? Guy! Hi! Hala, Renz, ipasaylo na tika. Ya, kuya, pwede na ko mupuyo diri, kuya? Renz, pwede na. Ma, maayong buntag, ma. Gipasaylo na kong kuya. Hala, Renz, salamat ibalik na ka. Ma, pasaylo mo ako, ma. Uy, Jana! Uy, asa di ka? Ay, naa koy tuyo kapugoy, Renz. Jana, naa unta ko'y hangyo sa imo ba? Unsa man na, Renz? Jana, pwede mo sulod ta? Okay, Renz, tara. Jana, mangayo kog sorry ka kuya ba? Pwede tabangan ko nimo? Renz, ngano man diay? Unsa di problema ninyo? Jana, nilayas man gud ko, Jana. Gusto ko mo balik ba? Renz, nag-away di mong bugoy? Nag-away gani no, tabangi ko be. Unsa man akong buhaton, Renz? Jana, wala kabalo si kuya no. Naniabot ka. Oh, wala, Renz. Sakto jud, Jana, i-surprise nako si kuya. Kana, nindot jud na, Renz, malipay to. Jana, gusto jud ko mobalik diri sa balay oy. Renz, balita nako, niadto man daw kasi mong papa. Jana, gikasaban kong papa kay paeskwelahon daw ko. Kay wa ko'y ugma siya ha. Kabalo ka, Renz, tama jud imong kuya. Nindot jud makahuman tag eskwela. O gani, Jana no, nagmahay jud ko nga nilayas ko. Mao na, sa sunod, ayaw na buhata ha. Okay, Jana, ikaw ra jud akong pag-asa. Renz, ay kabala ka. Tabangan tika, unsa may plano? Jana, diya sa nasusulod sa van kay surprise nako si kuya. Ah, okay, Renz. Kuya, may tagmapasaylo ko nimo. Renz, may tagmatuman imong plano. Ay, sorry na buta ni. Oh, makasuroy na pod. Uy, kuya! Uy, Renz. Renz, di naman ka pabalik ko ni mama. Gaya ni muguloy. Ay, baginana kuya, murang gagdili igsuon. Ay sus, wakay klaro. Kuya, pasayloan mo ko kuya. Kabalo ka, Renz, mas malipay ko kung wala ka. Nga naman day, kuya. Kay masulo na akong kwarta ni mama. Kuya, dili man ko mangayo kwarta kuya. Mawali ka lang ko diri. Awa be, samo kay ka. Kuya, kabalo ka kuya. Naa ko'y surprise nimo. Unsa man na, be? Kanang malipay ko ha. Kuya, si Jana, naa sa imong likod. Jana? Guy! Hi! Hala, Renz, ipasaylo na tika. Nya kuya, pwede na ko mupuyo diri kuya? Renz, pwede na. Jana, kaniyara ka diri, Jana? Ugoy. Jana, kadungog ka sa mong storya, ate kiraman to. Guy, nakadungog ko wala. Wala ko'y labot, pero salamat kay gipasaylo nimo si Renz. Alangan, tao ra gud ta, pasayloon oy. Kana may nindot, Guy. Jana, nganong naa man ka diri? Alangan, gusto man tika makita. Alam, basing masapan ko diri. Hilig man kaayo. Ikaw ang tangi kong iniibig. Jana, pwede di ka malaag. Pwede kay Guy, basta ikaw. Ay, may gani, wa ko nasakpan. Isog ba kayo ni si Bugoy? Kasabaan jud ko diri, may pawa ko nagdula diri. Unya, Guy, tara na. Sige, Jana. Yes, wa jud ko nasakpan, Lord. Salamat. Unya, Guy, unsa man atong gamiton? Ang kanirang miyo, Jana. Sige. Ya, tara na. Sige, tara. Yes, nakabalik na jud. Ma? Ma, mayong buntag, ma. Gipasaylo na kong kuya. Hala, Res! Salamat, ibalik na ka! Ma, pasaylo mo ako, ma. Renz, pasaylo apod ko ha. Nadala na ko sa akong kalagot ato. Ma, salamat, ma. Gipasaylo ko nimo.